Manang nakapunit om. Panglaog sa baboy. So, panglaog gabi. Ha? Ang gabing buluga to? Ha? May uwan di ay. Ha? Ma. May uwan. Ha? Awit ka kay tudakan. Isa na? Adlok. Adlok lang. Ha? Gabi mo ugas ako ana. Maanod man gugana ta ka kusog ta kana. Current ah. Uy, hadlok ko. Dagdag gagahan ko eh. Ay, walang. Huwag ka mahadlok, di ba? Ha? Uy! Ay, hadlok ko. Ako yung nagkurog. Hadlok. Uy, walang. Hadlok ko. Mulukso ka? Hadlok ko. Uy, sa una, kita kay gipikuha na diyan eh. Ikuko, niyang ari sa ampat ay. Hadlok ko. Ano na nga? Nang naay ka nang dako kayo nga kanang bato nga muatang na. Pato pa to. Kabantay ka.